Si Pedro di ang mabuot sa ganghan sa langit. Dili oy. Kaklaro ana sa 1:14-6 mitubag si Jesus kaniya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kun dili pinaagi kanako. Tanawa dili lagi si Pedro. Niya ba Juan 15:5 kay kun wala ako, wala kamoy arang mahimo. Tinaw kayo no. Kining atong higala ba nga pastoy sa Seventh-day Adventist, himuon pa gyud niya nga ang balaang kasulatan nagkasungi o nagkasupat or nagka-kontradiksyon. And at the same time, gihimo pud niya ang ato ang Ginoong Jesucristo nga bakakon. Wala biya tay supak ana nga nisulti nga atong Ginoong Jesucristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug kinabuhi. Uyon kami ana. Kita mga Katoliko, uyon kay ta ana. Uyon pud ta kaayo kanang gingon sa atong Ginoong Jesucristo nga San Juan 15:5 nga kung wala ako, wala kamoy arang mahimo. Ug mituo pod si San Pedro ni ana. Pero dapat kining atong mga higala nga pastoy di lang kay dito ra sila mubasa og sita sa balaang kasulatan nga kung ano sa sila makauyon. Basahon nato ang tibuok kasulatan, unsay konteksto ug unsay tama nga presentasyon sa Ginoong Jesucristo concerning sa iyahang gitawag og pagtulunan. Mga nakasulti man ko nga gihimo sa atong higala nga pastoy nga nagkasungi ang balaang kasulatan. Nahulog nga ang St. John chapter 14 verse 6 og St. John St. John chapter 14 verse 6 og 15 verse 5 nagkasungi sa St. Matthew chapter 16 verse 19. Kay nahulog nga gi-question niya nga atong Ginoong Jesucristo concerning sa paghatag og otoridad niya kang San Pedro nga bisag unsang imong itugot sa yuta, itugot sa langit. Bisag unsang imong pagabugkuson or pagatangtangan dinhi sa kalibutan, nakatangtangan usab dito sa gitawag og langit. So nahulog nga gihimo niyang bakakon ang atong Ginoong Jesucristo. So kanang giingon nga Kristo nga nag-ingon nga siya ang dalan, ang kamatuoran kinabuhi og ang Kristong misulti kung wala ako, wala kamoy mahimo. Same na nga Kristo ang naghatag og otoridad kang San Pedro. Aniingon siya, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh saging harian sa langit, wag ingon naging harian sa kalibutan. Mga Yahweh saging harian sa langit. Kung unsang imong itugot sa yuta, itugot sa langit. Buti pasabot gitagaan niyang divine authority ang Pedro. Nga i-question mo na. Ayaw i-question ang Ginoong Jesucristo. Nga naman, kung i-question mo ang Ginoong Jesucristo, tablara nga tawag ining imong giinsulto ang Kristo. Kinsa man ka nga mo question? Kinsa man mo nga mo question sa gisultis Ginoo? Kanya ayaw ninyo himuang nga magkasumpaki ang mga sita sa balaang kasulatan. Ang magkasumpaki din na kanang gusto ninyo ang inyong doktrina ipahaom subay sa pulo ni Kristo. No, wrong. Dili na mao ang tawag ining katuyuan sa Ginoo kanang naa sing una isud sa babang Kristo. No. Tama again na si Kristo ang ato ang sumbanan, si Kristo ang ato ang source of faith. Kung wala si Kristo, wala tayo mahimo, pero dapat tuuhan sab nato kadtong otoridad na gihatag ni Kristo diha sa iyang iglesia, particularly ka San Pedro, og kana ang authority, divine authority. Ug mo na gigunitan karon sa Santo Papa. Kana mga pastoy silabot ana. Ay labot ang mga pastoy ana. Sa hinungdan nga kining mao mga pastoy nimbuto lang marabag uhong resultas dalugdog nimbuto lang after 16th century. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.